Duna diay panahon nga ang Ginoo malipay sa atong gihalad, naa say panahon nga makasaway siya sa atong gihalad. Lingiyay imong tupad ingna nakalipay kas Ginoo sa imong halad. Unya ang Ginoo dili magtan-aw sa gidak-on sa kantidad nga atong gihalad. Ang iyang sukdanan ang gidak-on sa atong kinabuhi nga gihalad. Diin man gikan ang atong kinabuhi, sa tao o sa Ginoo? Unyag pahalaron ka sa imong kinabuhi, unsa man, gamay nga porsyon o tibuok kinabuhi? Kita ra ba, no, inighalad nato sa Ginoo, anha ra kita maingon, "Ako, Father, musalig na gyud ko sa isalig nako ang tanan sa Ginoo," kanang ma stage 4 cancer na. Pero samtang kuan pa kayo, kanang himsog pa kay tanan, lagsik pa kayo, way sakit, pakapin ang Ginoo, pakapin. Suroy gyud, lakaw gyud, simba, unya ala na simba, lakaw gyud. Ala, ighuman dayon ika stage 4 cancer. "Ginoo, imo na gyud ang tanan, salig gyud ko nimo." Ingon ang Ginoo, kay nimong tamparoson diay. Parehar sa nas paghalad nato, ang mga Hudiyo naa sila'y balaod nga tithing, 10%. 10% ang tithing. Mao na'y balaod gipatuman sa mga nangulo sa ilang templo, gihimo sa nang balaod ni Moises. Pag-abot na ni Kristo, wa na na niya gamita. Matod pa niya, kanang 10% sobra ra na sa imong bahandi. Ngano man, nganong sobra man? Kay ang 90% naa man nimo, 10% imong gihatag sa Ginoo. Sobra ra gid na. Pero dako na kay na, ha. Mao nang nibutang dinhi sa atong ebanghelyo, nang halad og dagkong kwarta. Daghan og dagkong kwarta. Gisayunan kag naay mga dato nga moanhi dinhi nya ang imong income karong simanaha 1 million, nya 10% ana, pila may supposed to be ihog nimo sa kolekta? Pila man? Wa mo kibaw? 10% of 1 million? 100,000. Pastilag naay muhog sa kabandol nga tag sa kalibo diha anang naang sibot. Mapaluhod siguro ang nagda sibot eh. "Huy, Ginoo ko, kadako ani." Ikakitas pare, mangluspad siguro ang pare. "Ala, kadako ni kwarta." 10% gud sa 1 million. Unya ron og naa kay income nga 10 million. 10 million imong income, pila may 10% ana? 1 million. Napo kabandol sa tag 1,000. Sus, ihug na nimo sibot. Kuyapan na gitingaling pare ikakita sa kalipay. Pero para sa Ginoo, wa na kapuslanan, sobra. Nya unsa man ang sobra, wa kinahanglana. Kana bang dili ka masakitan kay sobra man na siya. Mura na siya mga bukog, mga bukog. Ihatag lang ni namo sa among dogi. O sige, dadana na. Di ra man ka, sobra naman na siya. Nya napagilaing term sa sobra. Unsa man na? Basura. Basura ba? Tagaan nimong Ginoo og basura or bukog, kanang wa kinahanglana, di malipay ang Ginoo. Mo na pagduol sa byuda nga kabos kaayo, nihog siyag duha ka dako, gitawag din Kristo ang iyang mga tinunan. Ang pinakadakog na halad sa Ginoo karon mao kadtong kabos nga byuda. Makahibong kayo, nakaingon niya mga tinunan, 2 centavos versus 10,000, dako ang 2 centavos kaysa 10,000. Ang gitan-aw des Ginoo ang gidak-on sa kinabuhi. Nganong dako man to? Kay kadtong 2 centavos mao toy gisaligan sa byuda aron siya mabuhi. Mao to iyang igpapalit og pagkaon aron siya mabuhi. Sa ato pa, ang iyang gihog sa kolekta, ang iyang yung tibuok kinabuhi, 100%. Gilingian na sa imong tupad, ang di mo lingi, way kinabuhi. Ang ingna ihog ni morong tanan sa kolekta. Kana yung tanan nga naa nimo ba, ihog nimo sa kolekta? Kanang kwarta ba nga naa nimo karon, tanan gyud ihog kuno sa kolekta, testinge. Ing kapader, "Oy, wa na sa ko ikapalit og bugas." Mao na nahitabo sa byuda sa unang pagbasa. Si Elias mao'y representatives Ginoo. Ingos Elias, "Lutui kog pan." Ingon ding byuda, "Kanang jutay harina nga nahibilin, inigluto na ko ana para na nako og sa akong anak, human ana mga matay na mis gutom. Unya mangayo pagyud ka, musamot mig kamatay." Ingos Elias, "Nag-ingon ang Ginoo, dili na mahurot." Pagluto niya, pila ka adlaw hangtod ni balik ang ting-ani, wa gyud mahutdi og lana og harina ang byuda. Sige silag kaon. So lain diayng meaning aning paghatag sa tanan, mao di ay nay tuburan sa tanan. Wa mo kasabot? To give everything we have is the source of everything we need. Wag yapon mo kasabot. Bati sa kumo in English. Kung gusto kang dili mahutdan sa imong grasya, ihatag ang tanan balik sa Ginoo. Ana. Mo na nahitabo sa byuda. Nganong daghan kay mga sakit nga nisod sa atong katilingban? Daghan kay mo reklamo nako, "Father, wa na gid mi kwarta kay ang among mga baboy na hurot gyud ASF." Doon na pa usa to, "Kami, pader, gabantay gyud mis among babuyan, kana gong gabantay diha, pader, wa na gunay gawas-gawas, nihigda na lang na tipon sa baboy. Kay di mi musugot nga mugawas kay matapta niyag ASF." Sus, do na may iro, pader, nga nisod didto. Hana, natakda na nga matay tanan. Ako ang gabantay, wa maapil. Sa wa hinuon. Nangamatay hastang mga tanom karon na iningon ako, "Pader, na bag-ong mo atake sa among humayan, kanang gitawag nila black bug. Sus, pader, hurot yung kamatay ang humay." Imbis unta to muani mig tag 1,000 ka sako, 100 na lang. Usahay pa, napuo na lang kasako. Panganon ko no ana. Nasa mo ingon ako, "Pader, sus, among mga manok, pader, hurot yung kamatay. Sudlan aning niyang mga virus." Nung anong virus man siya, nag-immunize man itong silingan, hurot sa kamatay nga amo dire. Ngano na man na siya? Mga sakita nga sa una wa man to'y sakit mga baboy og masakit man mapaakan ra magbagabaga. Nana una pa mga matay, nganong karon nanood man ning tanang sakit? Kay ang mga tao karon hakog na kaayo. Kita ba hakog na kaayo? Ngutana sila nako kausa, "Pader, unsay among buhaton aron dili na ni mupadayon kaning ni ang patay sa mga baboy?" Nako, ibaligya ang tanang baboy ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kay mao nay sugo ni Kristo. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Pasabot, kung ang atong pagpaningkamot, ang atong pagpanginabuhi, dili na para sa atong kaugalingong kalambuan, kung dili para na sa tanan, ang Ginoo manalangin nato og dili na mga matay ang atong mga tanom, dili sad mga matay ang atong mga kahayupan, hinunua mo lambo kini kay para naman sa tanan, dili naman para sa atong kaugalingon. Sige. Lingiag usab imong tupad. Ingna, "Mo trabaho ko para nimo. Nasugod karon, mo trabaho kog maayo para nimo." Ana? Kay kasagaran ko dato, mo trabaho ko para ako. Hastagod mga anak, "Day, tagai taon may ana imong sweldo." "Ma, purti na kong hagod eh. May ma'am sa mo mo income, na mo income, ngayo pag mo dire." Ang daw kay tanan. Ah, masakit og cancer daw, "Ginoo, Ginoo, intawon ma, iampo ko ma, iampo ko ma." Ah, may ratag matay ka diay. Nganhi musimba, di gyud mo palit og slot, gamay pa kay gihog sa kolekta. Ini ka cancer, "Pader, pader, hilingi taon ko, pader, hilingi ko." Ah, may ratag matiwas kaya. Daw kay kastanan. Niya niya ako, pader, manggihatagon man ko, pader, nya nganong na-cancer man ko? Congratulations, kamatay na. Ngano man, musod na kas langit. Gitawag na kas Ginoo kay andam na ang kumbira dito sa langit para nimo. Ang kana sa mga manggihatagon, mga igsoon, di man na mahadlok mamatay. Ang tinuod nga manggihatagon, di gina mahadlok mamatay. Tanawas Mama Mary nga tinuod nga manggihatagon, hastang iyang anak gihatag, di mahadlok matay. Tanawang mga santos nga manggihatagon kayo, hasta ilang kaugalingon ipanghatag, bisan pag ipamartir sama ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, di mahadlok mamatay. So kanang mga hadlok kag mamatay, mga daw na daw, hakog, hangol. Mao nang sige silag away karon, siging gubat, siging gubat, nia pa gining pandemic, siging gubat atong mga politician, siging away, siging away. Wa kabantay nga ang ilang kahakog, ang ilang kadawo, mao na diay ang naghari ug mao nay kusog kay mopatay sa atong kinabuhi. Kining sala. Sala sa garbo, sala sa kahakog, sala sa pagka mapahitason. Mao nay tinuod nga makawagtang sa mga grasya. Ako, maminaw man ko ana mga hiring-hiring diya sa atong ay na kongreso, na sa atong senado, siging hisgot anang mga sala. Pero wa hisguti ang laing sala. Tagaan tala mo example, bahala nag-i-quote na sad koron ani. About anang drogas. Drogas. Drugs ba? Lingi ay mong tupad. Ing nanay nagsuyop sa inyo. Ing na. Di ba musanong na, naoy among silingan. Ako naay ako. Akong kaliwat, akong mga pag-umangkon uban sa pag-agawan na nagsuyop, sigag mata, nangalusno ang pamilya, nangawagtang ang ilang panginabahian, mangawat pagani. Mangilad nako magsigig pangilad. Sige lang sa kughatag, mga adik ni, mga manuyupay ni. Di na to i-deny nga ang drugas miguba sa kinabuhi sa daghang mga batanon hasta mga tiguang nga adik sungugon pamangani sa lisura ning tiguang maadik. Lisod kay tiguang maadik, mawa na gyud buot. Ngilingi ay mong tupad usab na, di ka adik. Ingna. Unya karon sa paghiring-hiring sa ako lang yung nadunggan, dugay-dugay naman ni puol naman kaning paminaw ning siging hiring aning drogas, ang gihisgutan ang nangamatay nga mga adik. Di man sa tagusto ana nga mga matay na sila, mga adik, mga poser, mga drug lords kuno nangamatay. Yes. Tinuod na nganong wa man hisguti ang dako kayong impact sa drugas nga nakaguba sa daghang mga inosenteng kinabuhi, nakapatay sa daghang mga inosenteng kinabuhi, ug hangtod karon na nagsiga ang mata, nagkagot ang ngipon sa daghan kaayong mga batanon tungod anang drugas. Dili ba day na ngilad sad nga epekto sa drugas? Wa ba nato patya ang kaugmaon sa daghang mga batanon o mga tiguang, labi na mga Filipinos? Hisgutan nato ang duha. Unsa may hinungdan sa atong kahakog? Ang mga dawo kay kwarta nga mga drug lord siging baligyag drugas, way pakialam unsay mahitabo sa katawhan nga ilang mga silingan. Mga estudyante tagaan anang drugas, di nakalampos og eskwela, mga bana ni suyop, patay ang pamilya hastang mga anak. Pari ni suyop, patay ang parishioner, patay ang kolekta. Kaga ang parokya, murag adik sad. Adi na to nailimod. Naay mga naa sa simbahan nga na nagsuyop sad. Nganong ato man ang i-deny? Ato ning hisgutan tanan unsaon pagbuntog, sunda si Kristo. Ihatag ang tanan ngadto ni Kristo. Unsaon man paghatag, sundo nato ang moral standard nga gipatuman sa simbahan, likay gid ng sala. Mutan-aw lang ta diri sa usa ka side, wa nato tan-awa ang pika side. Ana ba, no? Hoy. Ika ngano man ka, pader, mura man kag nasuko? Nakasuyop ka? Nakasuyop ko. Nakasuyop kong Espiritu Santo. O na nga ato ning pamalandungan kay kundi nato usbon atong kinaiya, dili ta maliwat sa kabus nga byuda, di sad ta maliwat ni Kristo. Unsa may gibuhat ni Kristo matud pa sa ikaduhang pagbasa, iyang gihalad ang iyang kinabuhi aron ta maluwas. Wa siya mogamit og dugo sa baka og karnero, ang gigamit niya ang iya mismong kinabuhi. Muna ako dinhi sa atong parokya, naningkamot gyud ko nga di jud ko muangkon og kwarta nga ako. Ang tanan nga inyong gidonate dinhi, maslats man kana atong SBF dag og sitio or kolekta, gibalik gina nako ninyo dinhi sa simbahan. Mangayo ra ko para akong pagkaon og naa pa og wa gani dili ra sad ko mukaon. Og tungod kay di na kay koron tigkaon, tanawa akong naong ni gamay. Akong tiyan ni hiyos. Akong arthritis nawagtang. Akong sugar na normal. Oh, di ba? Akong blood pressure na normal. Oh. Suway ninyo, ay mugkaon, inom lang og tubig, butangig asin, mga 3 ka adlaw. O bisag usa lang ka adlaw, kausa lang mo mukaon, inom og asin, ya kanang tanang budget ninyo ipalit og slot. Mahimsog mo, mawa inyong sakit, mabalaan pagyud mo, daghan pagyong malipay. Sige, kaon og maayo, kaon gyud. Ikaugma, atakihon na mo, mag-ana na mo diri, magsige na mo ingon, may pagihog na konstitiyo. Agas laway, kana ay palit SBF dag, awas ginalaway nimo, si kaon na ng tambok. Pero kausa ra ka mukaos usa ka adlaw, bisag pila pa kabuk tambok imong kaonon, di ra gyud na makadaot. Basta ihatag ang uban ngadto sa inyong silingan. Kana dako kay nag-ikatabang, healthy physically, healthy spiritually, happy as community.